Mayong adlaw kanaton tanan mga viewers, mga brothers and sisters. Atong paminawon kining usa ka SDE nga magwawali nga di gyud kawali sa pulong sa Ginoo kundi mga taki og simbahang Katoliko. Human ato nin tubagon. Pinakadabis ang pulong sa Ginoo. Naipahayag ni Apostol Pablo nga, iyang gitagna og natuman karon sa atong panahon. Nindot kayo kay nanuman naatay kabasihan. Sa giingon ni Apostol Pablo nga, dunay mga pundok nga mga tawo nga gisudlan sa dawtang espiritu og nanudlo og bakat. Naagid sa ato karon. Ang tanang mahal adlaw wala man nagitudlo ni Ginoong Hesus og wala na niya gisugo. Nga maghimo ta sa ingon nga awaton nato ang iyang karakter sa pag luwas sa katawhan. Atong handumon ang iyang pagsakripisyo. Wala. Wala na gisugo ni Kristo nga inanaon nato siya. So, lastimi na. So, iyagin sa demonyo, iyagin sa yawa. Kaya naman, dili sugo sa Ginoo. So sa pagyod, naipagingon ni Apostol Pablo diha sa unang Timoteo na dili sa pagminyo. Bawal sa ilaha ang magminyo ang ilang pangulo. O kay aron daw sa pag-alagad diha sa ilang templo. So wala man na gisugo ni Ginoong Hesus nga dili magminyo ang atong pangulo. Ipaminyo gyud aron dili matintal sa pakigilawas gawas sa kaminyoon. Mao na, mangrate na lang kay gusto man mo tilaw. So iyagin sa yawa. Tugan pa, takog yun sa atong palibot karon na panahon sa maladlaw, kadili sila kaon sa karne sa bisan unsa, bisan sa gitugot sa Ginoo. Gibawalan ang mga tao sa pagkaon nini kay para nila magkuasa niya na sa Semana Santa. So demonyo gyud, ayaw mong kasuko kay prangka-prangka ni nga pagkasulti. Basahan nato ang Bible. Unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod sa 3 ang pulong sa Dios. Klaro ang giingon sa Espiritu nga sa kalahiyang mga adlaw ang uban mobiya sa ilang pagtuo sa Dios. Amati sila sa mga pagtulunan sa bakakon o gautan nga mga espiritu. Ini nga mga pagtulunan gitudlo ni adtong mga taong nagpakaron ingnon og mga bakakon nga wala hasula sa ilang konsensya. Gitudlo nila nga gautan ang pagminyo og adunay mga pagkaon para sila nga ginadili apan ini nga mga pagkaon gibuhat sa Dios aron kaunon nga adunay pagpasalamat ni adtong mga taong nagatuo og nahibalo gayud sa kamaturan. Ay pinakadabis ang pulong sa Ginoo. Aton tubagon mga kaigsuonan. Unang punto, nganong nasayod man ka Brad Alvin nga kining paghandom sa Katoliko may tungod sa kasakit ni Kristo sa adlaw nga Biyernes Santo, iyan ni siyawa. Nganong nasayod man ka? Duha ra man gud ni ang ato ang kapasanginlan. Nasayod ka kay ikaw ang yawa o nasayod ka kay ikaw ang aliporis, bata-bata sa yawa. Ikaduha, matud pa nimo nga dili gitudlo ni Kristo nga handumon iyang kasakit. Ang tubag sayop na siya, dili na tinuod. Ngano man, usa na ka bakak nga pagwali. Kay si Kristo miingon, buhata kini sa akong handumanan kadtong iyahang pag tukod sa Eucharistia. Sumala sa nakasulat sa Lucas 22:19. Ug mao kadto ang punto ni Kristo nga handumon siya. Kay katong iyahang pagtukod sa Eucharistia sa balaang panihapon, mao kadto ang hapit na siya sakiton, hapit na siya dakpon, hapit na siya ilansang sa cross. Busa kadtong giingon ni Kristo nga handumon naa sa Biblia. O kini mao ang gihandom sa Katoliko sa iyang kasakit tungod kay ang iyang kasakit nagdala man na og kaluwasan diri kanato. Ug sa matag handom sa Katoliko, gihandom nato ang buhat sa pasakit ni Kristo para sa atong kaluwasan. Unya sa demonyo day na. Demonyo lang ang miingon ni ana nga di mo yon. Sunod nga punto, kanang mahal nga adlaw naa man na sa Biblia, gisgutan man na San Pablo sa Roma 14. Matud pa ni San Pablo mga kaigsunan, may nagunahuna nga dunay adlaw nga mas balaan kaysa ubang adlaw. Samtang ang uban nagunahuna nga parihas ra balaan ang tanang adlaw. Libre ang matag usa sa pagsunod ni hain niini ang hugot niyang gituuhan. So naas Biblia. Nya kami nagtuo man mi nga kining mahal nga adlaw mao man ni ang gisgutan ni San Pablo. Tungod kay
mao man ni ang kasakit ni Kristo sa paghandom sa Katoliko sa iyahang pagluwas sa katawhan. Ug dili mo mutuo ni ana, inyo na. Ikatulong punto, kanang giingon nimo nga dili pagminyo iya siyawa, dili pagkaog karne iya siyawa. Kana nakasulat sa 1 Timoteo 4:1 ngadto sa 3 nga matod pa nimo ang mga pari dili magminyo. Ang tubag nato bakak man na. Ngano man, wala may doktrina sa Katoliko nga gidid-an ang pari pagminyo. Kung gusto siyang magminyo, wa siya didi. Dili na lang siya celebrate og misa. Pero Katoliko gihapon siya. Pwede gihapon siyang magminyo. Busa bakak na ang imuhang gisulti. Ikaduhang punto. Sunod nga punto mga kaigsunan. Matod pa niya, hindi daw pagminyo iya siyawa. Unya, nagtudlo man si Kristo nga dunay mga tawo nga di makaminyo gumikan sa pag-alagad sa gingharian sa langit, siya nga makadawat padawata. But bay pasabot nimo Brad Alvin Sanchez, si Kristo iya siyawa? O ang imong unahuna lang mo inayawaan? Busa mga kaigsunan, ato lang gihatagan og katinawan, tubag, kining mga atake nila. Kung doon naman tay sakit nga pulong nga gibuhian, dili tungod intensyon nato nga personalo nato siya, kundi atong gitubag. Ato lang gitagaan o husay nga sayop ang ilahang mga atakis Katoliko. Kay kining mga tawhana dili man ni kabungat og wali sa pulong sa Ginoo og dili mohapit og atake. Kay mao man ni ang ilahag yung estilo, atakihon ang Katoliko. Busa gitubag nato mga kaigsunan nga ang pagminyo ug ang dili pagkaog karne dili tumong na sa Katoliko nga di gyud mo kaog karne. Ang gisgutan ni San Pablo sa 1 Timoteo 4 mga kaigsuonan na siya gipasabot nga sa ilang panahon dunay mga semi-Christian, mga Gnostiko nga dili gyud magminyo kay alang nila dautan kanang hilawas o mo kining mukaon og karne. Busa kining mga gitawag Gnostiko, ang gipunto ni San Pablo sumala sa pagtan-aw nato sa kasaysayan sa world history by O'Brien page 242 nga ang mga Gnostiko mao'y gitumbok niini ni San Pablo. Busa sayop og baka kining wali nining maong isdiing atong amigo. Mao na atong tubag, daghang salamat og maayong adlaw kanaton tanan.